Taon na katuig na minaw, ma'am, sa DXDC. Siguro 7 years old ko, mga grabe, no? 34 years old. Grabe na. Mga tulo ka dekada. So, ako pang mama. Magdunay akong namataan. mga Kabilin. Sa Surigao pa daw sila, Radyo Manhiring, Radyo Manhiring. Yes. O kani nga niyang talent sa pagpaminaw DXDC, ipasa pagid niya sa iyang mga anak. Natural. 5 ka anak, Radyo Manhiring. Generations to generation, ha? Di basta-basta. Salamat kay Madam ha. Unya, ilisa na mo na imong radyo. Hangtod sa gabi Mamay, unsa yun ako. Yung karagabi, ito nagapaminaw, mga drama. Yes. Thank you. Salamat kayo, ma'am. Salamat kayo. Bisag ng laba, na kay manilhig, makadungog jud ka. Dili pa rin sa TV nga magtutok jud ka ang radyo. Bitaw. Lahi bitaw dahil. Sakto na. Ay, daunggan raman ni mo may maminaw. Diha ma-practice nga itong pagka-marites. So, Yes. kung ano, magamit yun na to ang mga senses. Senses. Ma'am Monica, salamat kayo, ma'am. Unya, bago naman imong radyo. So, congratulations. Congratulations. Dagan kayong salamat sa DXDC. Ako dre unang nakadaog sa Boy naman, no? bagong radio. Rin, Ma'am Michelle. Yes. Yes po. Radyo Man J. Nag-expect na ako dre unang wakadaog ani.